Nasabutan sa mga jail facility nga nimutang sa dakbayan sa Sugbo nga dili paduulan na sa ilang pamilya sa mga inmates ang ilang pasilidad nga muhatod og mga supply. Inay mga jail personnel na ang musugat kanila sa may Fuente Osmeña Circle aron kuhaon ang ilang ihatag sa ilang mga paryente nga nangapriso. Ano ang report? Mao kini ang sitwasyon sa Fuente Osmeña nga ginagsahan sa mga pamilya sa mga PDL sa jail facility. Dinhi gimontar sa mga jail personnel ang ilang pagdawat sa mga supply gikan sa mga pamilya. Mainampingon kaayo nga gihiling o gidisinfect sa mga jail personnel ang mga supply nga naglakip sa vitamins o ubang gikinahanglan sa mga PDL. Ang sistema nasabutan atol sa tigom sa mga warden sa Cebu City Jail male o female dormitory o sa CBDRC. Alas 9 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto ang pagpangdawat sa mga supply nga idunol. Katong dunay building didto sa likod nga bahin, katong bag-ong building, gitawag na nila annex building nga bago pa kada siya nga nahuman, mao ni siya gihimo karon nga isolation and at the same time gibahin ang ubang mga pineriso. So gisudlan kay kining bag-ong building maka-accommodate ni siya og 3,000 inmates. Unya kanang karaan nato nga building nasud sila diha mga 5,000 pero gibahin na ni karon diha sa City Jail aron sa ingon dili kay magkonsisok ang ato ang mga pineriso. Ang lakang gipatuman human adunay nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu City Jail nga nakakalas og usa ka inmate samtang usa-usab ang naospital. Samtang naay laing duha ka mga babaeng jail guards ang nagpositibo sa kagaw. Gisuta pa sa mga health personnel nganong nakasulod ang COVID sa jail facility. Nagpadaog ayuda ang dakbayan sa Sugbo og tubig nga ikahatag ngadto sa atong mga pineriso. Even though doon na sila supply sa tubig itong dapita, apang giabagan kana sa ato ang DPS no nga makapadatag tubig aron sa ingon makakaligo ang ato ang mga pineriso diha sa City Jail. Samtang gibutyag ni tumulak nga adunay 29 ka mga binilanggo sa City Jail ang gipanghilantan o gilain na karon. Gipaubos na usab sa massive test ang mga PDL sulod sa jail facility. Kini nga itong nakita ng mga tao naglinya diri sa may Fuente Osmeña, sila ang mga dalaw sa mga jail facility na himutan diri sa dakbayan sa Sugbo. Inay nga maadto sila dito sa mga jail facility ang mga jail personnel ang mitagbo o mukuha sa ilang mga supply nga ihatag sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya sulod sa mga bilangguan. Kini isip paglikay nga mukatapa ang coronavirus disease mga kapuso. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.